Hello guys, kumusta? It's me again guys, Dodong, ang inyong host sa kining channel guys. O ganyan na po no, para sa panibagong compilation na naman guys no, sa drama nga kini ang akong suliran. 3 episodes in 1 video guys, as always. O kung gusto na ninyo dahil madugan ang drama, i-forward na lang guys no. And 4 to 5 minutes ug mauni pala ang mga istorya nga inyong madunggan karong adlaw guys no. Nagkalaing-laing mga suliran guys, sa nagkalaing-laing mga binuhat. Sa November 12 kaagi ni Pansoy guys no. So about ni siyang asawa guys nga gitangtangan og matres. Unsa maghinungdan guys no, anong gitangtangan man og matris ang iyang asawa, ug mas kinaguol pa yun niya guys kay bata pa ang iyang asawa guys no, 34 anyos lamang. Ug mo nang gikagulan yun niya guys kay wala pa sila'y anak pero wa nay matris guys. So atong sayron guys no, kung unsang hitabua nga gitangtangan man og matris ang iyang asawa, for sure na sakit jud ni guys na ug unsa man ganing sakita guys nga worst man kaayo no, kinala pa man tangtangon ang matres. Cancer gaha ni or what? Din unsa pud gaha guys no ang mga lifestyle sa iyang asawa guys sa una nganong niabot man sa point nga inani ang nahitabo sa iyang kinabuhi. Ug tungod sa maong panghitabo guys, gi-depress jud ni pag-ayo sa iyang asawa. Syempre naman. O para inyo masabtan guys no ang kinatibok ang istorya, palihog na lang ko paminaw guys no, gikan sa sinugdanan ang tod sa katapusan. O madungga nato diri guys ang bulawanong tambag ni Dr. Rene Obra kay puro ni siya kuan guys no, legal problem ang inyong madunggan karong adlaw. Then sa pizza 16 kaagi ni Harvey guys, problemado siya sa iyang mata guys. I think dili lang si Harvey guys no ang problemado sa iyang mata, kay bisan ako guys no problema gyud pug ko guys, pero lahi ni Harvey guys kay worst yun ni kaayo no. Ako problema lang siya kung makatutok ko sa cellphone no, kay malipong yun ko dayon guys tungod sa radiation, bisan pa man nagtao na ako'y anti-rad nga sunglass no. Sa Harvey guys nagpula ang iyang mata, as in pula yun guys nga daw gipiskat siya. Kay di ay guys ni attempt ini siya og hikog. Ayan, so atong sayron guys no, nganong ni attempt man og hikog si Harvey, problema ba ni siya sa love life guys or family, may nalang gani kay wa natiwasan guys, og related ba gani iyang pagpamula sa mata guys no sa iyang paghikog kanhi, or naalang yu siya problema nga lain no sa iyang mata. So again, it's medical problem again guys. Sa pizza 18 kaagi ni Joy guys. So karong adlaw ni guys no, kay November 18 man karon. Problema siyang anak guys no, nga bata pa oy. Mga 5 years old mangguro to. Nga ang kamot niya og TL guys na makpak. O dili lang kay iyang kamot og TL, hasta nabot sa iyang niabot na pud sa iyang agtang guys no og ulo, kay grabe ng kaspa. Wa man tanan nagkuwang si Joy guys no sa pag-atiman sa iyang anak. Ginatiman niya guys, kinaliguan, proper hygiene, pero natingala siya guys no. Nganong nainani man ang iyang anak guys nga si magpamakpak ang kamot ini og TL. Yan, nakatesting ba mo guys nga ang inyong kamot og TL na makpak? Ako so far wala pa yun noon guys no, og di ko gusto ma-experience ako na guys no. Masamang gaang ang sakit nga nagkuan guys no, gibati gi-experience yang anak guys ngunong inani man ang sitwasyon nga namakpak ang kamot og TL o gikas pa pag-ayo guys. Yan, para malinawan ta guys no, og apel na pud ang kuan guys no, ang sender mo ng paminaw to guys ang drama. Og I think magsugo na ang drama no in 5 4 3 2 1. Happy listening kanatong tanan. Mayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon niining tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Ellen Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong suwat suliran. Tawagalan ko ninyo sa pangan nga Pangkoy.
hingkod ang Pangidaron, Minyo, o taga Konsolasyon Cebu. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa gipamatay sa kong asawa, human siya magpaopera. Aron niyong hisabtan, ingunin niya ang mga panghitabo. Ako na ang mayuma o niputos na kini sa imong matris, misis. O ang kinahanglan na kinaoperahan. Operahan, Dok? Unsa nga klase sa operasyon, Dok? Kinahanglan ng tangtangon ang iyang matris. Kitukupan ko Wala ba'y laing paagi, Dok? Bata pa magudi akong asawa. 34 anyos pa ni siya. I'm sorry. Pero sa iyang kondisyon, wala tayong opsyon. Gawas lang yun sa pagtangtang siyang matris. Nga sa ato pa. Kay kuhaon man ang akong matres. Di nakit ko makaanak-anak, Dok. Mga gina, misis. Kay dili kailan man niya reglahon na ini. Koy! Niya, ang saran. Okay na lang, Dok. O yun na lang ko nga kuhaan sa matris ang akong asawa. Koy! Nagkadungog na ta sa gisulti sa doktor, di ba? Delikado ang imong kahimtang. Og operasyon na lang ang angay buhaton aron nga maluwas ka. Dok! Importante ka na ako, ani. Mao nga, magpa-opera na lang ka sa imong matris. Dok! Lord, magmalampuso lang untang operasyon sa akong asawa. Giyahi ang mga doktor sa ilang pagkabuhaton sa akong asawa. Ginoo ko, maluoy ka. Nagkinahanglan ako sa akong asawa. Pangkoy, Oh, ma, kumusta naman si Ani? ang buanan pa, ma. Nana siya sa operating room, karon. Ngayon sa man di ay nahitabo. Nganong kinahanglan man siyang operahan. Hindi po to sa mga kuno ang iyang matris mayo, mama. Jesus, Ginoo ko. Mao pa. O nga kinahanglan gid siya nga operahan sa iyang matris sa daling panahon. Tangtangon na lang kuno ang iyang matris. Tabagi ko sa pagkampo, ma. Ayaw ka bala ka diha, Pangkoy. Maokira lagi si Ani. Galuyan ra siya sa Ginoo. Ani? Salamat sa Ginoo nga. Okay lang imong operasyon. Pero na ko'y matres. Di na ito makaanak. Okay na. Ang importante nga, okay na ka. Nagkalabag na kasi imong operasyon. Di na ito makaanak, Pangkoy. Dili na. Bata pa kayo nga akong asawa sa diyang gioperahan siya sa iyang matris. Tungod sa mayuma. 34 pa lang siya. Magkaanak pa gid unta mi, apan wala mi laing choice gawa sa pagpatangtang na lang sa iyang matris. O gipasabot sa mi sa doktor sa mga posibleng side effects. Human makalabang ang akong asawa sa iyang operasyon. Ugunya, Sakit sa kong upan ko Mara na magmabuak. ani, Ano man oy. Mara di na ko magwantang kasakit. di ba mao na sultis doktor? Nga usa sa mga side effects sa babae nga wala ni matris, mao ang pagsakit sa uho. Pero grabe ang kasakit. Maramang kong mamatay sa kasakit. May padiag na matay na lang ko sa akong mayuma. Ay, so pagsulti sa man niya na, uy. Labyan man ganin natong ampo nga makalingkawas ka ra atong higayon na. Tungod sa ibong mayuma. Pero magkamatay masab ning pagkasakita sa akong uho karon oy. Dali. Ipaway lang ko na. Magtumalay kag kuan, pain reliever. Aron nga makapaway ka ng pagsakit sa imong uho. Dali. Uy, naunsa man po di ay. May bation pa di ay siya man sa iyang operasyon. Pauman ko na side effects ma sa babae nga wala na matris. Mao ba? Basin tungod tingali kay di naman siya reglahon ma.
Ha? Ma, di pa ko na makadaot ng ani nga kanang dili na reglahon, ma. Bata-bata pa mo na siya. 34 pa na siya. Layo pa untagin na siya nga magminopos. Na, wa gyud ko'y kalibutan ni Ana Pangkoy. Ang doktor lagi mo inahibaw ni Ana. Pero, daghan man kog nahibawan. Nga wa man sa mga matres nga nabuhi raman sila. Pero may mga side effects lagi, ma. Aw, mao gyud. Kaysa mo sugotag sa dili. Dili naman gud na normal ang ilang lawas. Kay nakuhaan na gud sila parte sa ilang lawas. Gioperahan na. Ma. Yeah. Kaon pa day. Ikaw, anak. Day, ani. Di na ko'y na kinabuhi apan ko'y. Di na din maong kinabuhi. Di ang ilan ko ni mo. Pabugat na langit ko ni mo. Permi na lang kong init ko. Sa puto na ko, permi. Maong lamit na lang isunod ng kinabuhi aron dili na ko pabugat ni mo. Di na ka mag-antos na ako. Naluoy na ko sa akong asawa. Nagtuo ko nga human sa operasyon, mauki na ang tanan. Mabalik na ang among kamalipayon. Apan murag dagool na mahinuon ug maayo ang akong asawa. Paningkamutan ako ng sabton siya. Apan siya na ang gibati og konsensya sa iyang mga gipakitang lihok. Labi na nga feeling niya at timanuno na siya. Ang ako mga pangutana, mao kini mosunod. Unang pangutana, gioperahan ang akong asawa sa iyang matres kay giputos na kuno kini sa mayuma. Nganong nahitabo man ni? Nga bata pa man unta ang akong asawa. 34 anyos pa siya. Ikaduhang pangutana, dili ba makadaot sa akong asawa nga dili na siya reglahon sa matagbuan? Sa iyang pangidaron nga 34 anyos, dili ba delikado nga dili na siya dugon? Ikatulong pangutana, nagingon ang doktor nga ang side effect sa wa nay matres kay magsakit ang uo. Sa tibuok na ba niyang kinabuhi? Kay luoy naman ang akong asawa gud. Ug normal pa ba ning sa puto na siya? Ikaupat og katapusan, unsa naman lay gidili nga pagkaon niya? Unsa may vitamins ug tambal para sa akong asawa? Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Pangkoy. Mayong adlaw mga suking tig paminaw din sa itong programa, kini ang akong suliran. Once again, ani na sa bako si Dr. Rene Obra. Makiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga medical problem kay medical doctor man ako. Mga psychological, emotional o behavioral nga mga problema kay usa man ako ka psychiatrist. Mga problema sa mga ginariling drugas kay usa man ako ka drug addiction specialist. Klase-klase pamaagi sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran ri kanamo. Pwede kanyo padala sa among email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account. Kini ang akong suliran official writers page o diri ba sa mong batan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Subo. Ang atong makutlaw nga pagtulunan karong adlaw mo kini nga pave your path with hope and good intention. Okay? So mana siya no? Ug sorry kayo dili na to makauban karon si ato ni Eileen Bathan kay naay membro sa pamilya nga naay medical problem nga giatindiran karon ni attorney no. So I hope nga ma-okay ra as soon as possible ang medical problem sa usa sa mga loved ones ni attorney Eileen Bathan sa iyang pamilya na. So mayong pagpaminaw sa atong mga kaigsuunan all over the world no. Ug nalagyo ko'y basahon rin. Ito rin, dugay na kayo nilang gisulat. Pero saon man ma'am nga, na-misplace na ko sa akong sakyanan, yan, ang limpyo ko, nakita na ko ng bawang papel. So sorry kayo, na-delayed ginig maayo ning akong i-grade karong adlaw. No? So mayong pagpaminaw sa atong mga gwapo o gwapa nga mga workers diya sa atong Brotherhood Health Center Basak sa Nicolas ning Dakpansoy. 35 years old, taga Consolacion
Cebu minyo ni si Pankoy metod kini sa iyang asawang problema nga na ako noy mayuma no sa may kamot lagod ko matubag na ko ng imong mga pangutana. Unang pangutana ni Pansoy, gioperahan ang akong asawa sa iyang mattress kay giputos na kuno ni sa mayuma. Nganong nahitabo man ni sa akong asawa nga bata pa man unta siya, 34 years old pa man unta siya, no? So kining mayuma manggod sa ato nang ginahisgutan sa unang mga pagsibya nga susama aning problema ha, usa kini siya ka tumor sa around the uterus, sa uterus ni siya, no? Usually non-cancerous ni siya. Kung pasagdan siyempre delikado pod nga basin og mo deteriorate nga mahimo nga malignan, no? Daghang mga hinungdan ni ani kung magkaanam na ang edad, taas pod ang kuan ang risgo nga magkamayuma ang sa kababae nga ang iyang diet, no? Kinahanglan nga kanang careful po siya sa iyang diet, no? Kana kunong mga diet kunong nga daghang mga kanang karne, risgo po na, no? Ug kulang ta sa mga kinahanglan nga mga bitamina. So mao na nga walay ginapili nga edad ni siya kuan. Ang imong asawa 34 years old, so nung masud na ni siya sa inunta risk group, no? Risky nga grupo. Ikaduhang pangutana, dili ba makadaot sa akong asawa nga dili na siya tungahan sa iyang rigla matag buwan sa iyang pangindaron nga 34 years old? Dili ba delikado ni nga dili na siya dugon? So expected na siya nga kung makuhaan na kag yabi nagikuha gid ng imong uterus, no? Maapektuhan gid ang imong rigla sa babae, no? So unsa may mga simptomas sa usa ka babae nga naay mayuma? Of course na ay mga bleeding diha, mga spotting nga more often than not ma-infertile ni siya. Posible nga taas ang risgo nga magka-miscarriage, no? Ano siya problema siya pag-ihi, pag-move siya ang bowel, o na sex contact, na ay pain dihang dapita. Nya ang iyang pag-ihi frequent nya painful ang iyang pag-ihi, no? Nya kung imong iduso ang iyang lower abdomen, mo feel siya og pain, no? Nya mapiktuhan po ang iyang menstruation. As we all know, the normal menstrual cycle is every 28 to 31 days. Kung mga babae nga na ay mga problema sa ilang sexual reproductive organs, expected na siya nga na ay abnormality sa frequency sa ilang monthly menstruation, no? For hormonal ni siya ug expected na siya pansoy, no? Ikatulong pangutana, nagingon ang doktor nga ang side effect sa wala na mattress kay magsakit ang ulo. Natibuok na ba ni niyang kinabuhi kay luoy manggod ang akong asawa ug normal ra ba nasaputon siya? No, anything nga ma-alter sa atong lawas, mag-expect yutag na ay mga pain dihang dapita, dili lang ang ulo kung dili ang other part sa atong lawas. If we are not feeling well, siyempre anxious ka, stress ka, so mo na nga short-tempered sa puton. Kaya ito na lang pong isabton ng mga babae nga na-underwent og itawag mo ganina mo sa pagtuon sa medicine og hysterectomy, no? Removal of the uterus, no? Doon sa may mga alibyo ani, advise sila ng imong kuan na Pankoy, no? Pankoy, advice sila nga limit lang sa pag-inom og caffeinated drinks ug basi mag-inom-inom po siya mga alcoholic drinks, i-limit lang, no? Okay nya mas maayo gyud og muduol mo OB-gynecologist regularly para ma-monitor ang progress sa iyang kahimtang, no? Advise your wife to take a lot of vitamin A. Unsa may vitamin A sources, yung mga vegetables, fruits, isda, no? Nya vitamin D. Makuha ning vitamin D na to kung magpainit ta. Dili lang po kayo good po init kayo kay may stroke po ta og sobra na po do. Ikaw pa to tapos ang pangutan, unsa may ginadili nga pagkaon niya? Unsa may vitamins? Mao na ako nang isgutan wala ko. Ug tambal alang sa akong asawa. Kung nang ginaingon, you advise her to take lot of green leafy vegetables, no? Onya kanang avoid mga karne kung mahimo, no? Avoid mga karne kay makasamot na siya og problema sa kwan. Kini nga posible pod nga naay mga problema sa blood supply diyang dapita kunya ma-compromise pod ang functioning sa uterus sa babae nga na-underwent og hysterectomy. So sabton lang nato ni sila nga sa puton, di nagid pa sa una nga kwan kanang
maayo og mood. So, moody ni sila. Unya, katong giingon nimong concern, expected nga ma-irregular ang ilang menstrual cycle. Alright, so na kinakutlo nga pagtulunan karong adlaw pankoy no sa Konsolasyon Cebu ngadto sa libuan, millions nga laminaw sa atong programa kini nga kong suliran. Once again, ako si Dr. Rene Obra, maningkamot ra gyud ko kami nato na Eileen Bathan nga makahatag mig kahayag kanasig solusyon sa mga problema nga inyong ipadangat ri kanamo. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide tatak araman. Daghang salamat ug maayo man. Eileen Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong suwat-suwat. Ako si Joy Joy, 30 years old. Minyo ug may usa ka anak. Nagpuyo sa Inayawan, Cebu City. Punto medikal kining maong suliran. Kabahin kini sa grabing kadry sa pangit sa akong anak nga 4 years old pa lang. Aron inyong hisabtan, sugdon ako sa dihang gitatlan siyang maayo sa iyang pad ug sa iyang lapalapa. Ingon ini ang paghitabo. Joshua, pauli na dire aron makakaon na ka. Ma, katul na kong kamot ug tiin. Katul dayo. Ay, mukatul man gyud na. Kay abog man kayo nang giduwaan ninyo diha. Sige na, paway na ha. Dili na magkiat. Kay ligoon na ti karon. Okay, ma. Hoy, nausa ka man. Katul kay kong kamot ug tiin man. Unsa? Pero man na magkaligo. Katul lagi. Bebe. Si mama na likaut. Kumusta man si Joshua? Ay, ito nakatug na nga akong gikaut ang iyahang pad ug ang iyahang lapalapa. Mao ba? Oh, basig allergy na kanang bata. Ay, ambot sa laki. Palitan ko lang na siya tambal para sa allergy ugma. Sige. Hatagan lang niya taga kwarta ugma. Katug na diya. Ma, awa. Usa man na. Awa akong tiil mo. Dagan kayo panit na tangtong. Hasta akong kamutsad. Uy, tuod ha. Uy, kalain ba ni Joshua? Ngano bang namanit maning tiil nimo? Ug ingon man imong pad. Butlang. Nakalit naman eh. Ay, normal naman yun ng mamanit, Mars. Oy, ako gani, ingon anak man sad ko usahay, pero sa akong tiil sa dinoon. Dili ra ko angay mabalaka anak Mars. Dili ra, oy. Hangay ka mabalaka kung doon nagipamati ang imong anak. Aw, buya ginoon, wa man sa dinoon Mars. Ako na, okay na, oy. Ayaw pag-overthink. Tingalig, nag-change skin lang na siya. Salamat Marsa. Abi na kog unsa na. Basig kuwang lang nag-moisturizer ng iyang kamot o tiil. Di ba? I-practice ko na siya lotion kada adlaw. Mao lagi. Oh, kaniha. Imoning lotion. Angay jud nga iniguman nimo kaligo, pahiran nimo ang imong kamot og tiil. Okay, ma. Ya, okay na ka? Oo, ma. Okay, sige, katug na. Good night, nak. Ya, kumusta naman imong kamot og tiil, nak? Okay naman, ma. Bibi, ambi ko no, be.
Bitaw no. Nawa na gyud. Pero, dahil lang akong kamutog ni Ilma. Kahi ba? Ikaw pa kaniyo. Oo. Bebe. Mm. Uy. Bitaw da. Mura manig gikubal og maayo ang imong kamot do. Ako sa kaning ti Ilma. Ha? Bebe, ami ko no, be. Uy, bitaw no. Nganong gikubalan man kag maayo nga kabata pa nimo? Sa iyang napalapag. Unya, mo na dayon to, na maksit ni maayo. Ilusyonan na mo kay basin og kuwang lang sa moisturizer. Nawa raman sa Ginoon. Pero pila ka adlaw ana, paghikap gid nako sa iyang kamot ug tiil, grabe gid ka kubalon. Naglibog ko kung nganong ikubal siya maayo nga bata pa man unta siya. Unya kung magduwa man gani sa gawas, limitado raman sa iyang oras. Pero wala man hinuon siya mga tol. Pero nakabantay ko, ila pa lang gani kaadlaw kung dili siya malusyonan siyang tiil ug kamot. Mubalik naman sab ang grabing pagpamaksit sa iyang panit. Unya? Giunsa masab nimo ning imong tiil og kamot nga nangasamad naman na. Ako man pamaksiton ma. Nganong gilabtan man na nimo? Tanawa o, nasamad na lang hinuon na. Ayaw na nagpaksita ha? Nalusyonan na tika. Kinimidyas ni mo, ayaw nagtangtanga ha. Nakasabot ta. Okay ma. Unsa man kay hinungdan nganong ingon ana nakadry ang iyang panit no? Dili ka na sa sabunday? Pasin bago siya makauyon. Mao ka ha, do? Ma, katul kayo. Ang akong Unsa na ka? May bibih tanaw na to, be. Uy, kadagan ba ng puti-puti sa imong buhok? Unsa man na? Katul na di kayo. Kikas pa man kag maayo, god. Ngano man ni? Maor man gihapon dong, uy. Uman gihapon ni Hunong ang iyang pagpamaksit sa kamot ug tiil, bisan nakailis na tagsabon. Naunsa man di ka ng atong anak? Ay, pasalamat ra sa dinuon ko, kay wa man siya magluya, wa man siya gipamati. Pero, doon ako'y nabantayan niyang lain dong. Unsa man day? Nakabantay ko nga, naay bahin ba nga sa iyang naong, nga padung na sa mamanit. Mura bitaw himbi sa isda. Unsa day? Mao na'y among gikahibudngan kung nganong grabe ka dry ang pangit sa among anak. Ug nganong gikas pa siya nga unta, bata pa man kaayo siya. Ang ako mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana, wa may gipamati ang akong anak. Pero nagsigi og pamaksit ang iyahang pad ug ingon man ang iyang lapalapa. Angay ba ko mabalaka ni ini? Kung ipa-check na mo siya, o sa magklasiya sa doktor ang among adtuon, o mga pila masab kahi magasto. Ikaduhang pangutana, nganong grabe man ka-dry ang iyang panit. Unsa makahinungdan ini? Posible ka nga sa kaliwat ni? Akong papa manggod sa una kay ingon ini man pud pareha sa akong anak nga grabe mo maksit. Unya kaspahon kaayo. Posible ka nga naliwat siya sa akong papa? Ikatulong pangutana. Unsa may ikasuggest ninyo nga pwede na akong suwayan una aron dili na lang sa amin magpa-check up. Doon na babi kinahanglang usbon sa iyang sabon. Isuway na baya biglaing-laing na sabon sa tindahan nga dili isog pero maura man gihapon. Ikaupat ug katapusan. Posible ka nga tungod po nis panahon kay naamahi kayon nga ma-okay siya pero nasa kihi kayon nga magsunod-sunod ang iyang pagpamaksit sa iyang panit. Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Joy Joy.
Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa itong programa kini nga akong suliran. Once again na nasa bako, Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical problem kay medical doctor man ako, psychological, emotional, behavioral kay usa man ako ka psychiatrist ug mga problema sa mga ginadiling drugas kay usa man ako ka drug addiction specialist. Kasi pumagi sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran ng reklamo. Pwede kanya padala sa among email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini nga akong suliran official writers page o riba sa mambuatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga the greatest pleasure in life is doing what others may others say you cannot do. Kung balik ko na, the greatest pleasure in life is doing what others say you cannot do. Di lagi na makaya ni mabay. Ayaw na lang buhaton na nako. Totong na ako may pagka gambler masag ko, although dili ko mo sabong. Pero well nga na magong ang definition sa gambling ko no is when you are not sure about the outcome of what you are doing, that's gambling ko no. Sige, di lagi na mahimo pa ano malagi na makahimo, malagi ng uban nga kita dili. So mo na nga mas rewarding og moingon siya di lagi na makaya nimo. Okay, so ang atong magtatampo karong adlaw si Joy Joy, 30 years old, married, may usa ka anak, taga Inayawan Pardo, na siya anak mga 4 years old niya kuan ang skin kisa may mga taga Inayawan atong kaila bayang pagpaminaw dahil sa mga taga Inayawan no kisa man akong mga taga San Carlos City dahil may pagpaminaw sa mga Castro Ariel family, mga taga San Isidro Talisay, mga Delga family, Michael Delga ug Merlin Delda no. Tisa Labangon, Cebu City, Fernando Marilo Ariel Chuna Hijada, Winnie Rosoros da sa Butong Pinamungahan, Cebu, ug mga taga General Santos City no may pagpaminaw da ni Ricky Obra Lagkaw, ako ning parente, ug si Josh Austria sa Iligan City, ug si Butchi Josephine Austria, Ampungol, Sugod, Cebu, mayong pagpaminaw. Alright, so going back to our sender, si Joy Joy. So sa problema ni Joy Joy sa unang pangutana, wala na gipamati akong anak pero magsigi og pamaksot ang panit sa palad sa iyang kamot, ingon man sa iyang tiil. Angay ba kung mabalaka ani kung ipa-check up na mo siya, unsa man klasya sa doktor ang among adtuon og mga pila man sa kahay magasto. Joy Joy, Inayawan Pardo man ka no. So ako i-suggest naa sa Mabulo Skin Clinic Mabulo Skin Clinic doon sa SM Mabulo. Naday skin clinic, adto ka murag wa man tingal na bayad antud karon kay nakarotate man ko sa una sa intern pa ko. Government skin clinic man na siya. Of course na ay mga nagi-practice diya nga pribado nga mga dermatologist maning tawagon nato ng mga doktor sa panit. Pero ayaw mo diya sa mga pribado kung wa mo inong taigo nga budget adto mo sa skin clinic no. Landmark na diri sa Cebu City no. Landmark na sa Cebu City no. Akong mga kailang mga doktor diha murag nang retire naman siguro naman po diha mga bago na ro mga doktor diha dili ko maka refer ninyo yung specific ng mga pangalan pero anha lang sa Mabulo Skin Clinic kung matabangan mo diha. Kaduhang pangutan, anong grabe man kadray ang iyang panit sa iyang anak ko no. Unsa man kahay hinungdan ani? Posible ka nga liwat-liwat ni akong papa manggod sa una kay ingon ani pod ang parehas akong anak nga grabe mamaksot og kas pahunon kaayo. Posible ka nga naliwat siya sa akong papa. More on kuan na siya health habit no. Kung dry ang imong panit no, bata o dakong tao, you put moisturizer no, mga moisturizing soap no, na siya daghan mo kuan sa inunta imong kamot paa na siya mga kuan mga moisturizer soap mo pa humok sa imong panit no. So kung uga masyado imong panit, ang mga hinungdan ani apo ni siya something to do with our weather no atong panahon. Kung sobra ka tunog, sobra ka tugnaw, sobra ka init no,
Nga kung permi kang ma-expose under the heat of the sun or overbathing, basig sobra na po kayo, sigihan na siguro nimo pug kaligo ang imong bata or ang klase po sa sabon nga ginagamit. So akong balikon, you use a moisturizing soap, no, mga wilatong mga Cetaphil. Kining Cetaphil common man ni siya, no? Naani siya sa mga butika, no? So avoid scrubbing, nga avoid sad nga imong paksiton ang mga panit nga naa na ning aksyon nagkatangtang kay basig ma-infected sa dinoon, ha? So man ako ika-istorya. Katulong po na, unsa may ika-suggest ninyo nga pwede na kung sawayan aron dili na lang mi magpa-check up, pero mas maayo gyud magpa-check up mo, no? Anyway, manay bayad sa Mabulo Skin Clinic. Doon na ba mi kinahanglang usbon sa iyang sabon? Yes, I do so nga usbon ang iyang sabon. Ako i-suggest ning Cetaphil, no? Cetaphil nga sabon. Dove, Olay, no? Mao na siya, moisturizing soap ni siya, no? So makakuaning mga sabuna, no, basin og harsh sa pudang sabon, basig laundry soap imong gikuan dia, no? So naani siya ingnon ta specific nga mga moisturizing oil, mineral oil, no? Mga gamiton nimo. Okay? Maayo gyud og madala nyo sa expert nga dermatologist na ikaw pa o katapusang pangutana, or rather asa naman tani na sulod ko pangutana, posible ka nga tungod pud nis panahon. Yes, pero sa panahon sobra ka tunog, tugnaw, sobra ka init, kay na mahigayon nga mo maukay siya, pero na ay maukay siya, naapoy higayon nga magsunod-sunod ang iyang pagpamaksot sa iyang panit. Yes, that's true, no? Kinahanglan po ni siya, magkuan po ni siya sa panahon, no? Avoid og paksit lang. Suggest sa akong nabasahan, green tea is effective. Vitamin C is okay, no? So warm, limit lang og bath time. Ayaw po perming ginaligo lang ninyo, butang niyo og moisturizing oil or mineral oil, na mao na siya. So naaman ni maligya sa mga butika ng moisturizing oil, na sa department stores, mga butika, naani siya baligya nga moisturizing oil para sa dry skin, ha? Alright, so now nakasabot ka sa kung speaker nimo Joy diha sa Inayawan Pardo, no? Musta naman dahil si Jerry Nadila, no? Mga mga Tabura family, no? Fritz, mga tennis player niya, mga kaila sa mga taga diha sa Pardo, no? Yung pagpaminaw di ay nakahinomdom ko ni Efren og Yola de los Reyes diya sa Karkar, no? Diya sa Bulinawan, Karkar, Cebu. Thank you very much sa inyong pag-attend sa atong gathering dito sa Sugod, Southern Leyte. So once again, ako si Dr. Rene Obra. Salamat kayo sa inyong pagpaminaw sa atong programa. Taas kita grado rating din sa atong lugar. Sa Pamulo Baser sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide, Tatak Areman. Daghang salamat ug maayong tatampo karong adlaw si Harvey, 19 years old, sa estudyante taga Cebu City. May tungod kini sa iyang mata, no? O naaba po sa mga pangutana, no? So regards dahil sa mga taga Cebu City, mga taga Sambag 1 ug Sambag 2, no? Mga taga Sunok, musta naman si Brad Renerio Abela, nung Bert Abela, mga Abilia family diya sa Sunok, no? Mga Kabahog family, no? Musta naman mo diya sa Lahog, no? O Dr. Colonel Virgilio Sinisa, no? Diya sa Apas, Lahog. Musta naman, Dok? O Colonel June Albisa, si Jerry Nadila, Dr. Kin Siliona, o mga taga-Lapay, musta naman si Cora o si Janet diya sa Dr. Roland Siliona compound. Hinautwa pa magkural ng inyong agyanan diya, kay isigihan mo maghulga-hulga ng kuralon ng inyong agyanan. Hinaut nga pa magkural, kay sod kayo di na mo kagi. Okay, so ang pangutana ani ni Harvey may tungod sa niya. Okay, ako lang yung pagkikamutan ng yung problema, Harvey, ha? O Harvey, estudyante pa ni si Harvey, 19 years. Unang pangutana,
posible ka nga ang grabing pagpuwa sa akong mga mata, dunay kalabutan sa akong gibuhat nga suicidal attempt. Murag duna naman gud siya dugo unya ang duhara bagyon nako kamata sa puti nga bahin. Attempt pag nag-suicide si Harvey, no? Before na to isgutan ng imong problema sa mata, Harvey, no? Ako lang yung ikuha ng suicide, no? Suicide is an introverted murder. Murder na siya. Kaya ginaplano man eh. So, this will not solve the problem. Walay taong way problema aning kalibutan na. Pulos na yung problema. Ha? Pero, dili ingog ato lang sayuhon og patay atong kagalingon. Matay mingo tantanan. May di mamatay na to. Bisa ko sa patong inom og vitamins og patyuno na kita patay na. Pero nga nang mag-suicide ka, wag ma-fast track imong kamatayon, no? So, may problema. Ay, lagi pa kuan ang imong ulo nga lagi na magkutlo sa yang ang kinabuhi, no? So naputi na unsan man imong mata, maglisod sa kog comment ani mas maayo gud og matan-aw ni nato kining Harvey, no, imong mata kay I do not know, no, ang kining atong mata manggod na ani siya white area, na siya black area, na siya linti og kung for whatever reason ma-alter ang iyang pressure or na ay trauma diha, natay mahitawag uban ana na maganing gitawag nito retinal detachment, muwa na ang imong focus, uban may dadidara na nanay katarata, nanay glaucoma, so daghang mga rason. Kung nag-attempt ka og suicide, I do not know kung what happened during that incident, nga attempt ka og suicide, basig na tukslukan na imong mata, ipatan-aw lang yun nato ni siya og ophthalmologist. Akong balikon, ophthalmologist, no? Duham ko ni kakasing doktor sa mata. In general, na ophthalmologist, usa ni siya ka medical doctor nga nag-specialize sa mga problema sa mata. Naapoy laing doktor nga optometrist, no? Kining optometrist, doktor lang gyapon ni sila, pero ang ilang gina-focus is kining mga glasses, no? Sukdan ka, peligrado sa imong mata, para nga nindot ang imong pagtanaw, no? So mga na ang kaso. Akong balikon, adto ka mo, adto og ophthalmologist. Kinsa may mga ophthalmologist din sa Cebu City, no? Bago lang nag-opera na ako, kaya ako nagpa-opera na ako sa akong wa nga mata. Ay naalagi po ko'y katarak, no? Sa wa na akong mata. Dr. Jojo Aquino, no? Nana siya clinic diha sa Perpetual Socor o there sa Veles Hospital, no? Say mga mag-upa. Dr. Edward Tan, no? Nana siya sa Maternity Hospital. Kamuli mamili ana, Dr. Simer Go. O na mga ophthalmologist diri sa Sugbo nga atong madali-dalig maduulan, no? So magdepende pod sa ingnon ta problema, no? Ikaduhang pangutana, kung pasagda ni nako, mawala ra ba ni o pwede ba nako siyang i-cold compress? Doon naman gud ko'y nabasahan nga suwayan daw nako cold compress. Kay basin mawala ra. Well, okay ra mo pag mag-cold compress ka, pero delikado ba yan atong mata, Harvey, ha? Wa ba ya tay ingnon ta siguraduhan nga basig na pa rin body diha, no? Nako ano, basin na traumatized ni siya sa imo laging pag-attempt og suicide, no? So mas maayo matanaw gani og eksperto, no, nga ophthalmologist. Nanay sila yung mga kahimanan nga linti, no, nga musuta diha, magdipay man, mudako man ning atong mga blood vessel, mga nerve supply din dapita. Ako naka-underwent ko ni ani kay maulingin na akong baliko, naka-paopera na ko sa akong wa nga mata sa katarata. Ilan ning mutanaw ka ng murag teleskopyo, no, ma-diagnostic na siya nga murag dako nga linti, nga makita, masuta ang kahimtang sa imong mata, mudako kay magnify man. So mahibalan kung asa man dapita ang problema, na kay kung magtagna lang ko, adi maayo, mas maayo og ma-diagnose, makita pinaagi sa mga kahimanan. Ikaw pa to katapos ang pangutana, okay ra ba kung gamitan sa nako siya eye drop? Dili ra ba na delikado? Daghang kog eye drop sa una for cleansing, no? Pwede raman ug naay kuan, pero sa katulong ay gayon mayon ko wa nagkumo sa moduol ka og ophthalmologist, no? Kung medyo minus tag budget, ano ba ka sa Cebu City, ngadto sa Cebu City Medical Center na tay inti department ya,
Ari ba ka sa Vicente Soto na kay iinti. Sabot og iinti, ear, eye, nose, and throat section or department sa ospital. Naan sila mga kahimanan sa pagtanaw. I'm sure masasuggest sila mga eye drop. Kay katong day nagpa-opera lagi ko, daghan kog mga eye drops nga ibutang kada adlaw for many weeks until nga karon okay naman akong pagtanaw. So go and see an ophthalmologist as soon as possible. Nara ka sa Cebu City, Harvey, no? Please do not do it again. No, life is too short. Do not make it shorter by committing suicide. Thou shall not kill. Thou shall not kill. Enjoy life, no? Una-una, tingong mas doktor ni Obra nga, huwag mo taong may problema. Yes, why taong may problema? Bisan ang pinakadato o pinakapubring tao din sa kalibutan na ay problema. Why taong may problema? So yun ako, takasabot ka sa akong speaker ni mo Harvey, yung nga sa libuan, millions ka naminaw sa itong programa, kini akong soliran. Once again, ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much. Padayon pagpaminaw sa itong RMN program, taas tagrado din sa atong lugar. So from all basers sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide tatak RMN. Daghang salamat ug maayongan. na yan guys, nadunggan na to no. Ang panibagong episode na naman no, sa atong compilation guys sa Kini ang Akong Soliran, and that is from November 12, 16 and 18, 2024 guys. Yan nating alam mo guys no, nagtawil ko guys kay Iga manggudri sa balay guys. Uy, mo nang kinera akong gisuot guys kay dali ra mangut siya tangtangon. Ato na donggan guys no, ang kaagi ni Pansoy guys sa Pizza 12 no, about siyang asawa nga gitangtangan og matres. Kay gimayuma di ay ang iyahang kuan guys no, asawa, ug may nalang gani guys kay wala na ni worse no, na matikdan dayon guys no. Kay kung mo worse pa is mahulog siya sa cancer. Pero bisan pa man guys no, og nakuan nasalbal pa ang iyang kinabuhi guys, pero the fact nga gitangtangan siya og matres ug wala na siya magkaanak guys no, tungod ni ini gika-depress yun ni pag-ayo sa iyang asawa guys no. Mainitin ang ulo ug di na gusto niya guys nga pasanin siya no, mo nakarealize siya guys kung ano kuno bili ang iyang kinabuhi. Well, na film po niya ko iyang asawa guys no, apro angay dili ta na siya magpakawag paglaom guys no. Kay bisan pa man sa iyang nahiaguman no, gil na magyapon ang iyang bana nga natanggap siya guys no, bisag unsa pa man siya, bisag wala sila anak guys no. But anyway, nadunggan naman nato ang bulawanong tambag ni Dr. Rene Obra no, og I hope nga naliwanagan pud ang si Pansoy ato guys no, og ilabi na gyud ang iyahang asawa nga na-depress gyud pag-ayo guys. Okay lang ta nagdaslay anak guys no, pero wala man sila anak good. Munang na-feel nako sila no, kay magtiguwang silang walay, di sila kita silang liwat. Then pasapit sa 16 sa itong nadunggan guys, ang kaagi ni Harvey nga problemado sa mata guys no, pero second part raman na atong nadunggan guys. Oy, dili last part na yun na siya kay tambag naman na ni doktor, di ba? Ang drama portion is 2 parts man. Na dili guys o pag-upload ang station guys, ang atong source mo nang sa last part ra pud ang atong nakuha guys no nga portion. But masabtan man to ang problema guys no, nga naghikog daw tana si Harvey sa una nig attempt og suicide pero wala na dayon no. Og naduna siya panaghap guys nga dili bag ato tungod sa dugo no, nga napundo guys sa iyang mata no. Kay naghapit mangut na siya makutlaan siyang kinabuhi guys. Og maguro hinungdan guys no, napundo ang dugo dito sa iyang mata og nipula ang iyang mga mata, so hadlok yung kaayo. Murag ipiskat forever no. Sao na lang may tag dili to may hinungdan guys no, may tag matambalan pa ni sa mga medisina karon guys, or else forever nang pula ang mata ni Harvey. Og lain yun siya kaayo guys, kay syempre pag pula ang imong mata narudahan jud kano nga gipiskat ug ang mga tawo magpalayo yun nimo kay matakdan, hadlok matakdan. Then sa pizza di si Otso guys, tunadunggan ang kaagi ni Joy. Bot siyang anak guys no, nga si Joshua nga namakpak ang tiil o kamot. So namakpak siya guys no,
og dili lang kay ang tiil og kamot ang namakpak guys, hasta pa ang iyang ulo namakpak sakas pa. Og niabot pa gyud siyang agtang guys no, laon sa gani siya nga sakit no. Pero matud pa niya guys nga ang iyang amahan ay inani pud ay no, it's either kaliwat siya. Og nagsugod ni siya no sa grabing pagpangatol sa iyang kamot guys. Siguro kung gitambalan to niya no, gi tarong hugas ug alcohol, dili guro mabot pa sa point kay nani no. Pero wata kabalo no kung maagid sa dugo guys no, kay kaliwat man gud di ay pud kay iyang amahan inani man di ay. But nanadunggan naman nato guys no ang tambag ni Dr. Rene Obra, og I hope nga naliwanagan ta ato no kung kita man no naiso sa mga problema sama ni Joy Joy. Og ilabi na gyud si Joy Joy no nga naliwanagan siya guys sa iyang mga pangutana, may kalambigitan sa iyang anak guys no, medical sa namakpak na kamot og tiil. So nakabakitan ba mag mga tao guys nga doray sasama sa anak ni Joy Joy namakpak, lahi siya guys no, but ay naman yun na siya mga medical explanation nung niabot sa point nga namakpak ang iyang kamot og tiil. So I think that's all for today guys, kay doon na pa ko ilakaw no. Again, this is Dudong, bye for now, og I hope nga nalingaw mo guys no, og natay nakatunan karong adlaw. Thank you so much.